Gaya man uli sa bana, oy. Karon ra ba akong tigbayad ra ba sa itong mga kolektor ra ba yung wala na kong kwarta kay nagpindi sa madyungan. Tak, patay problemahan ako ani. Adlaw ay taon maabot na itong kolektor, yawa pa akong bana. Na usahaw ko ni pagrason sa mga kolektor nga wa mo kay kabayad. Ay, sus, arang-arang kaya na akong bana. Oy, darling! Sus, niya ka nang, kumusta man ang sweldo? Na nakasweldo? Kira mong gihapon, bahala ginagmay, basta maalang kita yung mga gasto-gasto. Mas maayo, darling. Kaya sa Oy. mga utang. Oh, sige ya, karon mga ko nimo og kwarta darling kay mga putong kolektor nga akong giutangan ba yawa ko'y kabayad sa utang. Asa itong kwarta tinigom na to di ay nga ako mo to gipa. Tago ni mo diya sa tungkuan. Mo lagi na problema darling kay naanam-anam na kukuot ba kay nagduwa kog madyong na pildi ko. Sa imong pagkasugarol, hunungoy na taon na. Uy, wagi tayo may makuha na to ana. Unsam taon ka darling nga kay bawo ba ka ug wala ka maro jud akong kalipay magmadyong ra jud ba ako. Nya, sa man nga na hurot man ang kwarta. Nga kato akong imong gipatigom nako. Wala ko kabayad sa kolektor niya mo ari ra ba turong tulo ka kolektor maningil. Uy, mo to kolektor mo. Aray, sus, problema lagi mo kay nakoy bilin diri pag igor na ko para balik Cebu. Sa uni ko ni Kutsong mo na. sa uni ko ni darling wa ko'y kabayad atong mga kolektor. Problema na ni mo darling ay. Hala ka di ay. Patay. Hala ka diya. Nya sulbaron ko na akong problema nga ako ara. Para na diya. Ay kasukuha gusto ko pagsulbad ha. Bahala ka. Oh sige, ari ko. Ako sa sulbaron. Bayasan ka. Ato ko ilahang Janil, maningil ko. Maningil. Ako maningil po ko. Oh, Ikaw na. Ha? Ikaw na. Maningil sa ka. Amo nangil ka? Oh, Oh, sao de nga abay na ko. ikaw na. Abay na ko nga nay buwang ba ato sa lahan. Awa, maningil ko kay. Maningil ka de. Ahak abay na ko muwangay ka. Tara doon to. Ikaw na kay. Oh. Sige, ikaw muna. Ako yun na. Di ka mabayaran ato yun. Sige sige, ko mo. Lah, asam to usawa. Ye, delikado na kasi maghikog doon. Apaso na ko be. Ari to na ako pabot-abuto ng mga kolektor. May nang di kaabot sa balay kay tuar ba kung bana dito yaw-yaw. Oy, darling, naaro ka na kung ka diya. Nabalakan na kayo ko nimo. Wala. Naaro man di ka diri day. Ang tao kay ngano wala ka mangka niingon na ba kanako nga. Ako'y musulbad sa ako ang kagalingong problema. Kinsa ba di mo balakan ni mga war magagalit nga tong maghikog yung kasus. Mabutag sunod ka na aram ka diri sa lipon di ay. Unsang taong kay basta. Ikaw kay imo may pasulbad ako ang kagalingong problema. Tanaw lang ka og bisag unsay akong buhaton ha. Ikaw, imo pa na lang hunungon imo pagkasugarol dito ta minanay. Sus nimo paabot lang diha. Babot kasi may babot na to kolektor. Yung mo ka bayad na mo. Kolektor bahala na tadiha. Daray duha kolektor ay. Oh, nana mga kolektor nana. Mayong hapon. Ang hapon. Judith tara to, ma'am. Mao lagi. Bahala diskartina dia. Diskartina dia. Karon ba? Bahala dia. Sama to, ma'am. Ako atong bana na. Ay, imo tambana, ma'am. Oo nya kanang. Puro kasigmato na mo god. Mao lagi. Sige Mao mo lagi ka. sir niya wala ra ba koy kabayad sa kung utang sir kay ang ako ang utang ba nga gipatigom sa kumbana na pildis madyong. Nya pag ulisod sa kumbana wa pud gihatag na ko kwarta kay suko lagi siya nga akong gisugal ang kwarta. Yo, sa mo ni mo. Medyo naman eh. Tas taas ra ba Bayron yung nun, listahan gini ng mo. mga mo? Ang ako ang gusto sir kay Wala ning usahan na gyud. ang ako rin gusto sir kay impaso lang tanako sir sa sampakikoy sir ba. Oh, ikaw brad, sama ka brad. Kay wala jud taon kay kabayad sir oy. Ako sugotaran ko. Ako, sugot. Ya, asa man? Sige, sugot mo. Sugot. Sige, ya. Di mo, baka. Darling, Ako, gusto. tanawa ha, o kung saon ha? Ha, ako ni paso na ang kagalingon akong utang, sulbaron ko na akong problema. Kisa may ano ninyo? Ako yun ako na. Ang dali. Ako na kana. Pagdali mo. Asam na padaw ko sama. Ay, sa pakikoy kinaron uyas mo saway. Oh, sa iyo pagkasugarol. Patay ni. Patay sa asam. Sus, uya. Magtanaw lagi ko ni. 2,000. Agay! Pagdali mo dia. 3,000. Eh, ako na sad, ako na sad. Manaway, wala. Ipasa. Impas na. Di, ako na sad. Agay, sa kita. Agay! Ay, sana palaban kayo dia. Kay. Nakuha mo, nagbunal, oy! Nya, Ya, sama na. impas na. Impas na. Oh, salamat kayo ha, ikaw na sa dali. Tay. Pila Kana tong lang, utang Brad. nimo? Okay na akong 2,000 brad. Ikaw na bahala na brad. Pila tong utang nimo? Basta ko, 5 Brad. mil? Okay. Oh, dali na. Tanga. Sos, pasan sa utang di ay. Yo tani. Tay ni suda sa usa. Tay uyas ako saway si sus. Uya jud sa pagkasugarol. Nabuot lang ang di mayo. Para may patangutang na mo. Grabihan naman tao ning utang ni Janine, naabot na ng 3 million. Sus, kuha pa na ako gipang ilo uban ang dahon sa hagunoy. Sus, naabot siguro ng 10 million na yung utang ko. Hagunoy lang nga akong giswatan, akong papel, hurot na lang lista yan. Oh, kini lang na sa hagunoy akong paninglon kay
Main lang makababawi ko sa kong puhunan ba. 4 mil na ni. Agay, sakit! Ay, kasi 5 mil. Oh, mana sir, impas na sir! Agay, kasakit! Nagkuhan man ninyo bunal sir, oy! Sakit man yan! Apoy masali na yung impas ni utang mo na ani sa pakiko Oh, dyan. mana sir! Okay na, Impas Brad. na! Impas na. Ah, salamat kay sir ha! Sige, bye-bye sir! Naimpas na. Naimpas na taon ka ulit! Kaluoy ako sa awa. Dili pala wala man yung utang. Salamat! May mga naunga. Pakikoy kay mga naunga. Ay na sige, reklamo dia, kaingon dia ka nga. Subara imo ka og galing problema kay kay nangitaan na. Ang problema, napay sa problema. Napay sa kolektor lang. No, nanang kolektor sa. Sa bay, wala sa pakikoy kay no. Sir, Ay, Busing. Kaluoy sa kusawa. May ganun nakakadri, Busing ka na. ilan man ako utang dia sir? Kanang ang imong utang diri ma'am kanang medyo gamay-gamay na lang ni kay gipang ilo naman ako ang uban. Okay, klaro jud kay din ato nimo mabayaran. Kini lang naa sa dahon sa gunoy mo akong paninglon nimo. Pila mi katida na sir? Kini nasa lista sa gunoy mga nari sa mga 5 million ra ni. Patay. Sir kanang wa ako bayad sir kay walay kwarta akong banag ako. Unya so ni ma'am nga dako-dako na ra ba ni? Sa bakikoy lang ta sir oy. Ipason na ko sa bakikoy sir. Kining sa pakikoyo ning 5 million 5 ma'am. million. Naa gini sa mga 15 ka kiyo jud niya. Okay ra na sir, okay ra na sir. Sige sige nya. Kaluoy mataw sa kusawa yun. Sige, partiluya. Duha na kagapasik sa pakikoy ana. Ha? Umay mo ako na sa pakikoy ay. Di na mahimo sir kay kanang ang iyong mga asawa may utangan. Maluoy na ko. Maluoy na ko sa kusawa. Mao jud sir. Bana na sa kirahi sir. Kapila nagsagi ko. Ikaw lang mo. Ako na sa pakikoy.